Welcome back to my vlog. So ang video karon mo adto mig sapa ako nga anak gamong silingan kay magbanding mi dito sa sapa. So kuyogi mi sa amo ang lakaw ron guys. Ang amo ang apo si Dodong Asas adto mig sapa. Magbanding-banding mi ron sa sapa. Now, ang kauban. Ampay kay nag Ang kauban sila si Dodong Pidot ug si Day Joy Joy. Nga to sapa guys. Ako mga kauban banding may kay Domingo man ron. Nagkuyog pang ako ang apo. Am kakao. Si Dodong Asas. Asilawm. Banding may sapa. Manguha mig mga uyabang. Ning abot na mi diri sa sapa sa sili. Mo ni dinhi ang tabuan sa sili. Bayabas, Danau City. Diyan among kauban. Ako ang apo Sus, nagduwa sa tubig. Dodong Asas Mateo. Hala, uy. Nagkabkam mga nas tubig Akong apo nas tubig. Naglangoy-langoy. sayang na siya. Hala, sayang. Nasa isda sapa. Bangas. Isda sa sapa. Pita mo ni siya dinhi baktusan. Kana na ang atbang mo na siya agianan gikan sa gaang. Padung sa Bayabas. Na si James yung anak si Pidot. Nga mga apo nga si Dodong Asas. Asas Mateo. Di ami diri sa sapa. Nguha mig mga uyabang. Nga diri naguyog. Sapa alegre kay ni. Lingawan naglimpyo silang kuha Kani dudong diri Uyabang Yung padulaw Yung tudlo. Dili mo dudong ha. Dagko kay ibang iro nani. Dong. Nani ni? Mamauli na mi guys. Nakakuha naman mig mga uyabang. Mamauli na mi guys. Naman mi sa banding. Manamig panibot. So mamauli na mi. Bayabay dyan ngari guys. Si Dodong namo apo Asas nagpatong. Ligre kaayo mi nagkuyog di sa sapa. Banding ganiha. Ito mi sa sapa mo ni amo ang kuha. Mga uyabang. Aning gisalon. Gisalon tani. Wow, ang yummy. Hindi mo kuha ganiha pag nagbanting-banding ni. Naluto na jud ang uyabang. Mabaw sa kaha. Ding ganiha mao ni siya among nakuha. Mga uyabang dagko kaayo. Wow, yummy. Hamabaw sa plangganang gamay.